more cares, no? So lini nga gutlo akong i-share kaninyo. I would like to share my thoughts on daghan man gud ang nangutana kanako kung unsa din ang PPI nay, unsa din ang PPI Ma'am LV, ana no? Daghan kay mangutana kanako. So kanang PPI mao kanay proton pump inhibitor, no? Mao kana siya usually ginareseta sa mga gastroenterologist or bisan og kinsa nga doktor kung acid reflux na ang hisgutan, kanang GERD, gastroesophageal reflux disease, or kanang kabuhi, no? Kana atong kabuhi or bisan sa hyperacidity, no? So mao kana ang ilang iresita kalagmitan. So unsa man kaayo kanang PPI, proton pump inhibitor, no? Mao kana naay daghang diha, no? Mga omeprazole, esomeprazole, lansoprazole, naapay pantoprazole, uban pa, nalimot na lang ko sa uban, no? Tungod sa ubay-ubay man gud na siya. So usually nag-end ka na siya prazole. Mao gani na nga sa ako ang previous nga mga video mo joke ako nga isogasol na lay kulang, no? So mao kana ang ilang iresita kalagmitan omeprazole. Mag-start ka na sila because ang omeprazole is medyo lower na siya o kategory, murag sunod na siya sa ranitidine or antacid or kuanra, pero kana gid siya, no? Unlike ana mga esomeprazole nga katulad yun ng mga high-end na gid kay na. Usually kanang mga PPI or proton pump inhibitor mao kanay itambal nila kung dunay acid reflux ang usa ka tawo, no? Kanang unsa man ang mga symptoms anang acid reflux, heartburn, kanang heartburn kanang musaka ng kanang dire, no? Musaka paingon dire sa esophagus, mao kana nga gitawag og esophageal, no? Acid reflux kay mo reflux ang acid musaka, no? Tama dire mag-heartburn. So makaingon dayon kita nga doon na tayo sakit sa kasing-kasing kay sakit ba itong dughan, ana dili ta ka ginawa kaayo, no? So mao kana kay baro kay ko explain ana because kuan nag-suffer gyud ko ng acid reflux, no? So mao na siya ang ireseta dayon sa mga doktor. Unya with matching, ayaw pagkaon og mga fatty, mga oily, mga aslo, mga halang, mga citrus fruits, mga tinunuan, etc. etc. Mo dayon ay ilang kuan sa ilang mga pasyente. And then may mo ayaw pag-inom og caffeine. Caffeine gani kato mga tsokolate, mga coffee, mga carbonated drinks, sama anang mga cola, no? Dili na bawal na siya, apil na siya sa dili painom o kanang mga fruit juices bitaw kanang labi na og income, dili na sila anak. So ang ila na yung suggest nga imnon water and water alone, no? So mao kana mo dayon ang ilang resita kanang PPI and then don'ts. Dayon kung ato lang gina siyang i-follow religiously, maulian ba kita? Maulian ba yun? Kaso lang, sa tao, gahig ulo. Dili ba patuo, kanang kulang og self-discipline, no? Self-discipline is the key aron maulian ta sa atong kabuhi, acid reflux, GERD, hyperacidity, or bisan kanang ulcer, no? Mao ka na siya. Dayon, junk food, bawal na siya, no? Temporary raman pud na siya, dili man pud na siya ingon og tibuok na gyud kinabuhi nimo nga di na ta kakaon ana, makakaunta basta kay mutuman lang gyud sa sulti sa doktor, no? So unsa man ang medication or dosage anang PPI, kining ako experience ni nga mo'y akong ma-receive gikan sa gastroenterologist, no? Kay dunam ko'y doctor sa gastro nga siya gyud mo'y nag-manage sa ako ang acid reflux before. Ngayon ko before because wala na ko'y acid reflux karon. Sa grasya sa Ginoo, sa kaluoy sa Ginoo, wala na ko'y acid reflux, no? Na ako'y dagang videos ana, no, sa ato ang channel.
kalagmitan ana 40 milligrams. 40 milligrams before breakfast, no? Empty stomach. Empty stomach. Doon ako naibawaan nga PPI nga we can take it anytime, no? Nalimot ko sa brand, basta kay naa, no? Pero usually, kalagmitan before breakfast. Empty stomach, 30 minutes, ay hata mamahaw, imnon kadtong PPI or omeprazole, lansoprazole, pantoprazole, isomeprazole, no? So, mao ka na. 40 milligrams, no? Every day, once a day lang na for 14 days. 14 days na siya. After that, paundangan naman na nila kay dili sad maayo na siya. No, naman po side effects gyud. Anything taken and exists na ginay side effect. Na gani side effect ng gugma. No? So, joke lang na. Ato lang po sa gulan og mga jokingly yours, no? Aron dili mo maboard maminaw na to. So, mao ka na ang mga PPI, proton pump inhibitor, mo gina siya tambal sa acid reflux, no? So, okay, nakuha na to, 40 milligrams once a day before breakfast. Pero, ang akong pulmo nga doktor, doon naman sa doktor, kanina ko itong magkatigwang na padagantag mga sakit-sakit na ay gastro, moadto og pulmo, moadto og cardio, no? So, kata kong pulmo, mayroon siya nga, mo-undergani ang imong acid reflux. Twice a day ang PPI, 40 milligrams. Morning, evening. Muna iya ang prescription pod, no? Muna yung dosage. Pero wala sad ko mo try, dirira ko sa 40 milligrams once a day. Sa bago tingali karon nga mga pagtuon, tingali twice a day pwede, no? Gani, doon ako naipawan, doon ako cousin sa Japan, kanang PPI, gina-maintain, gina-niya. Kung ayaw ko daan na, kaya makadaot din na siya. Maglain, gina akong ginawa dayo. Di ko kayo nang tambal. So, mo na siya, no? Anyway, wala ko mag-suggest. Ingon ra ko nga akong cousin, no? Pero usually, mo na 2 weeks ra, dili na siya maayo imnon for 6 months. Intermittent lang. Intermittent, gani ka ng, bang, tagidyot, dili ba ingon o, kana yung tibuok, bulan or tibuok, tuig, whatever, no? So, ingon ana. And then, kung dili pa kaayo grabe ang kabuhi, kanang mo pa'y pagsugod, o sa ato pa, baby pa ang kabuhi na to, pwede na mo inunta og mga antacids. Humagkaon, antacid. No, antacid. So, dili man ta kahingalan og brand because wala po na, tayo sponsor, ana, no? So, pero ilado kay na siya nga mga antacids na ay gasugod og kanang nalimot na ko. Nalimot na ko tungod kay dili magkukutiguan og antacid. Basta kay antacid, no? Ang pinakakumon anak ni mga sodium bicarb. Sodium bicarb antacid na siya. Mo sa naiimno na ko usahay sa una kung mag acid reflux na ko. Pero dili sa na siya maayo kay asgad. No, pero makarelieve siya. Makarelieve. Sakto ba na? O doon ay marelieve, sad ka marelieve, no? And then, nalimot ko sa pinakakumon nga antacid, kanang mga criminal S, no? Mga inanak, antacid. And then, naapoy famotidine. Nayusa ka, muna siya, mga famotidine, ranitidine, muna siya. After sa antacid, mo ito, naay Gaviscon, nga liquid form, Algina, mga antacid na siya, para na siya sa acid reflux, no? Liquid na siya, pag gumagkaon, muna siya higupon, no? So, pero, kung lang 3, ayaw gid long term, no? Kay dili sad maayo. And then, pag humani ana, og dili madalas antacid, hinay-hinay nag-level up, ari na ta sa famotidine, og di ba ranitidine. No? Kanang mga ranitidine, daghan sa na siya brand name, no? Daghan sa na siya.
Usa anak brag wala naman ganit tingali gina kuan. Basta kay ranitidin o dili na madala sa antacid, dili na madala sa ranitidin, mauna nga PPI kanang proton pump inhibitor. Mauna na siya iresita sa mga gastro. Kanang mga gastro good mo specialize niya ng acid reflux, no? Pwede na po na sa uban nga doktor pero more on kanang mga gastro sila ginahibalo kaayo anak, no? So mao to siya sa mga online anak nako, mingon pa din, unsa nang PPI nay? Oh, mao to siya ang PPI, proton pump inhibitor kanang mga prazole, no? 40 milligrams once a day, empty stomach before breakfast, 14 days ra. 14 days ra. Ayaw nagpakapini. Kay mo rasad nay gihimo sa akong mga doktor nako 14 days. So mao na kadto, natubag na ang inyong pangutana. Ako na nang gamaan og video kay aron mausab itong mausa og tubag nako. So mao kana siya mga PPI, antacid, ranitidine, PPI, no? And then og dili gyapon maulian ang inyong gibati bisan og nag-diet na mo, bisan og nagkaon na mo bland food, bisan pag likay na mo sa mga soda, acidic, mga caffeine, tanan, naglikay na mo tanan, ana, inyo na yung gibuhat tanan, no? Magpakuha na, ultrasound, pa-ultrasound, ug unsay diferensya, or magpa-endoscope, endoscopy, kana bitang instrumento nga diri butang sa, diri ipaagis ba, lahos dito, magpa-endoscopy, no? Aron mahusan yun, aron yun ang unsay atong gibati. Kay, doon na tayo gallstone, the same na siya nga symptoms. Pareho sa ako ang kaso, no? Although lain-lain ang kaso ang tao, pero mauna siya. O dili madala sa antacid, ranitidine, o dili madala sa ranitidine, PPI, o dili madala gihapon, bisag naning kamot na kita, ultrasound. Dayon og unsay makitaan dito sa ilalom, ug dunay mga turok-turok, dunay mga stone-stone ipakuha aron mahuman ang ato ang problema, no? Lain pa kana ato mga emotion makakos sa acid reflux, anxiety, stress, anger, kana emotion ba, depression, unsa pa lain, bitterness kanang masukuta, acid anak perti musaka. To lang mo experience na ko na. No? Experience maning ako naman ko disclaimer, I am not a doctor, pero what I am sharing my thoughts, my ideas purely based on my experience as a patient, no? So ingon anak, and experience is the best teacher, no? Na may theory, may theory, pero binta yun tong kanang makaagi gid ta, no? Pareho na nang mapakyas ta sa gugma, makahibalo gid ta kung sa kasakit kanang gugma kon ma-experience na to na, no? So ingon anak, ngano ko nang gugma god. Makakabuhi man sa nang gugma. No? Makakos na siyang insomnia kanang kabuhi, makakos og insomnia kay maglain man imong tiyan, so dili ka katulog. So ingon anak, oy nataas-taas naman tingali ning videohan pero sige lang, at least maka-inform ta, no? I am here sa YouTube to inform because I care a lot. I love people, I love to help, no? I love to help. That is my main goal why nag-open ko og YouTube channel, no? Ningon diyan mo, hipokrita. Pero tinuod na. Kon monetary consideration, hipokrita ko, mingon nga wala, pero naman ko pension god mo na. I-considerable amount nga kung pension mo nang dili ra kaayo ko tantong puguso anang ko ano. So anyway,
Have a good and godly day, everyone. And if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, and trust Him. Laban lang, mga GERD sufferer, mga acid reflux, or man na siya, medical term is GERD. Ang layman's term is acid reflux. Sa Binisaya, kabuhi. No? So, mo lang ito. Babay ka na itong tanan hangtod sa sunod. Salamat yun kaayo. LV Amor Cares. Mauingalan sa ato ang channel. No? Please like and subscribe. Salamat kaayo sa inyong pag-agwanta o paminaw nako. Bye-bye.